sa wakas. Naku, nag-ibang kita ani ako ang paabangan. Di, wow. Kasi magdahong na. Kaman kayo mga abang, kasi kinanira rin na idiwang. Makita ang lubot ini. Nagyapong mga abang di ay. Hibawaan pa. Ay pa nagtupod to mga 5 kayo na ani. So, sara man akong natupod po di pa. Sige na lang. Kidako-dako lang sa kong natigo mo sa kong kita ani. Kahit bibisan pag mingon ko ang 3 hours, 1.5 na mangyapoy mo. Sugot. Katihan mga panginahanglan sa mga tao. Kini mong kung tago-tago ang relasyon yun. Mapugo sa lang jud og bayad. Basta makapagawa sa ilahang gibati. Ay, sus. Pintutan ni negosyo ha eh. Okay. Excited na bagay ko. May problema sa pambayad. Dera, pambayad sa lodge, pambayad. Ko nimo pang snack ha. Oh, uy, dili lang pang snacks, pang panihapon gyud. Hatara ko nimo. Excited Bayad. ko. Uy, tanaw mo. Tanaw ba? Sige, gagagag istorya. Ano ka? Ayo. Ay, customer. Ay, Hi, ma'am. Maing adlaw, ma'am, sir. Ayan. Gamit mo? Oh. Ay, magamit. Ay, Pilang oras? ay, ang oras wala na ra ba ko? Ah, Akong 1.5. rapid na ba? Sige na. Okay na. Pero wala ko sinsiyo. Mga pila ka Oo, oras, sige. sir. Okay ra na. Okay. 12 hours. 12 hours. Wala na lang. Say 3, 6, 9, 12. Ay, 9K. Oh, 9K, sir. 9K. Mahalag na. 12 hours man, ma'am. Nakay wala naman po short time. Long time na lang. Mauna nga. Kuan. Sa pagid, okay na? Ay, oo, Sige na, okay. sige na. Gawas na. Gawas na. Dayon mo, sir. Ako na nang gi-arrange daan diha, mama. Sige, salamat. Enjoy mo, Bye. ma'am. Ma'am, sir. Unsa man ay? Ay, kanang ma'am. Basin, na ako extra blanket rin, ma'am. Kung nakalimot ko, murag wala ko na mabutangi diha og blanket. Ano ba? Ma'am, kay ma'am, palihog lang kong dawat. Ani, ma'am. Palihog Sige na ha. Salamat ha, bye-bye. Kaatat, sad, uy. Nag-care, ganita nila. Aron masulit-sulit, hindi lang 12K. Sila, sus. Ma'am, sir, excuse me. Ma'am, sir. Sad na, oy. Ay, ma'am, night drinks on the house ni ma'am. Free na ni siya kay inyo mang gibayra ng 12K biya ma'am. Naron sulit pod. Ge. Sabi. Ay, sir. Ah. Sir. Okay na ni mama. Okay na, may ha. Kanang, Okay na. ma'am, excuse lang, sir. Kanang, ako lang chikon, sir, ba kung wala ba kanang, okay ra ba jud mo diha? Okay ra, may. Okay ra, may. Okay ra, may. Okay ra, ma'am. Okay ra, ma'am. Sige. Okay ra, may. Basta, ma'am, ha, kanang, ayaw lang kayo palabi og sabi, ma'am. Tambag sabik-sabik. Oh, sabak-sabak. Okay na jud medali Ma'am, wala ko nagsaba-saba, ma'am. Ingon ako ba nga, dili mo pala saba-saba kay basi madunggan dito sa pikas. Oh, balik ka rin sabak, ma'am. Ma'am, sige, ma'am. Nang si Adere no. Oh, yes, ma'am. Na ICR, ma'am. Na ICR, ma'am. Basta, ma'am, ang CR, ma'am, kinahanglan na. Wala yung mabilin mo, ma'am. Oh, lagi. Kinakan, ma'am. Ma'am, ayun, dili pwedeng istira, ma'am. Kung unsa ang puro sa payag, ma'am. Maora dyan, ma'am. Dili dyan pwedeng alihan, ma'am. Ma'am, excuse me. Ano sa baaman ka? Asa Ma'am. ang problema ni mo? Ay, wala, ma'am. Ako'y problema. Kanang, di ko ano tamo ba? Kanang, gini, ako lang kita na pag ma-okay ra ba kung payag. Kanang, gini, di-entertain ra tamo, ma'am. Kamu, ma'am. Gikapoy na jud ko nimo, ma'am ha. Sakit na kayo kung diyan kay kalibang mo na kay ko. Magsige ba jud ko balik-balik? Ay, kasok ko, ma'am. Ay, kasok Kisa may di masuko in town na, ma'am. Wala kami ka, nagbayad. wala kami ka na ana niya. Kalibangon ka ko, dali pa kay ka musulod. Ay, wala sa ma'am. Uy, get-check ko na ko ba? Okay ra mo ba? Uy, check. Sige, sige. Ay, balik rin, ma'am. Ay, balik kayo. Motor kayo. Ano mo yun? Ma'am, sir, okay na mo diha, ma'am? So, Ma'am, umisa sir. naman tan. Unsa naman sad ay? Ay, ma'am, kanang wala dapat ikasako, ma'am, kay nana ko ihatod, ma'am. Free nagyapon ni siya, ma'am. Kanang Yeah. kibaw mo nga. May paghubo sa kumpurol. Unta. Ay, unsa man siya nagsad, ma'am? Silat anang munggos, ma'am. On the house gyapon ni siya, ma'am. Pa-free gyapon sa Unsa ta nagdala man tao nagbunggo. Unsa naman sa nagkalaki? Anong mugulti ko Ma'am, na ni mo bitaw nga magbalik-balik ang customer diri, ma'am. Kay tungod sa ko ang service. Hindi ka na Sa balik. ba ka nga wala pa ko'y purol. Nag-ari-ari ka na. Uy,